Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano o karon day ato na ipadayon ang laing sumpay ni Suginalon ung sa dili pa dahil nagkomento lo ka buok si Sheila Channel. Salamat dol sa bag-on drama, always listener. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Sheila Channel o kang Let's Have Me. Wow, thank you sir idol, bag-on drama, malingaw na jud mi diri tagalayo from Germany. Salamat kayo no. Let's Have Me, naada ka sa Germany o kang Rocky Vlog. Okay Lord, minaw ko diri. Salamat kayo no sa pagpaminaw o karon niya ang sumpay ning bag-ong sugilanon. Ikaw akong unungan. Part 2. Ay, gisugo man day kong mama ni mo, boss. Ha? Oh. Gano ka? Uy, hala. Ano sa ka? Hala, boss. Oh, Katong kaaway sa babae, boss. ha? Tanong nga, nasa atbang. Siya itong pangutanon kung kisa itong babayhana ug hain magpuyo. Unsa? Nalagi, boss. Nasa man, ha? Akong dulo, pangutanon ako. Ayaw eh. Ay, boss, nakatultulag na siya. Akong dulo na. Ayaw lagi. Ay, kagano man. Di na sa ko interesado niya itong babayana. Morning baya ang bago na itong Pinoy-anan. Hala, uy. Mauwa mo kumupuyo din eh. Ganong mauwa man ka? Mauwa mo sa ming mamuyo din eh. Naanad mo guming nagpuyo sa squatters area lang. Nga naman. Ganahan kas daghan king marites? Ako, nakabantay ba ko nga kung maadto ko sa inyo. Daghan king manglingi. O gusto pang magsusi unsa akong dadon. Nakabantay da ay ka? So, sayon kay basahon nila may tsura eh. Dinhe, wa na mga usyoso. Kay pulos busy ang mga nagpuyo din eh. Pulos mga disente. O way pakialam silang palibot. Maunay kanahan ni mama. Oh, naaraw day na. Sige. Og madayon, hakoto na tog truck di karga ang inyong mga gamit og dadon nato din eh. Dili ka mausabang imong pagtagad na ako. Ha? Nganong nakapangutanag og kaana? Ang ako ba, simba ko may makitaan kang babae nga labaw pa na ako. Tingalig imo kong buwagan. Asa naman niya ko mupuyo? Dili na may tabo nga manghitap og lain, Nobi. In love gud kay kunin mo. Pero, sige. Aron dili ka managana. Ugma dayon. Akong ibalhin sa imungan ang titulo sa yuta. Ingon man kinimbaya. Ayaw, uy. Ayaw na kong balibari. Timan ilang nga ako ning gibuhat tungod sa grabe na kong gugma nimo. Alma. Unya, unsa man? Nakagusto ka ini dapita? Gusto ka ayo. Labi na kay ikauban ka na namot ni mama. Tinuod? Tinuod lagi. I love you. Love you too, Al. Imo nang nakita ang bay? Wow, ma. Nindot kayo ang bahay nga papuyan ni Alma nato. Dili ka ta mauwa mamuyo didto nak, nga nindot man ka ha. Samtang kita. Nindot masabta ma. Bisag dili ta adunahan. Pero adunahan man sab ang atong kinaiya. Nobe, tug-ani ko sa tinuod. Nakiglambigit ka ba lang ni Alma? Aron mahawas kita sa kalisod? Aron do na kay ikapatambal na ako? Walang di ay gihapon ka matuon ako, ma. Tungod kay dili ko gusto na nga masakripisyo ang imong kalipay. Mahal ko si Alma. And I'm honest with my feeling to her. Gidawat ko lang ang iyang tabang kay iya maning pagpuot. Basta, wa gyud masakripisyo ang imong kalipay tungod nako ug sa akong sakit ha. Promise, ma, wa gyud. Mahal kaayo ka nako.
Busa, dili sab ko gusto nga magkunahuna ka nako. Kung malipayon ka ba ni Alma, kinsa man ko nga mubabag. Basta, in love man gyud ka sa tumboy. O lagi. Wa kay gusto ni Alma, ma? Nganong wagod. Buutan sa siya parehas ni Munak. Matinahuron. Ugaling lang. Murag pakyas ko sa akong kilauman. Nga unsa man? Nga sa dili pa ko mamatay. Makakitaunta ko sa akong apo. Dili man tingali na problema, ma? Unsagoy dili. Ngano? Makaanak di ay ang tumboy. Aw, managup mi. Aron doon na kaunya kalingawan nga apo. Nak, Nobi. Mas nindot manggod unta to. Kanang gikan gyud sa imong sabakan ba? Kanang matawag gyud nga akong apo. Ma. Oh. Nganong di katawa man ka? Nagkatawa lang ko sa akong kaugalingon. Ay, ngano kang ako may mamugos, oy. Si Mama sad, uy. Ay, gusto tuod, ma. Kinahanglan nga mangandam na ta. Kay mangontrata na si Alma o muhakot sa ato mga butang. Ugma dayon? Sa manggoy atong langayan, ma. May nagsayutang malayo sa mga martes din sa ato. Ma, manglakaw na mi si Nobi kay mamalit mig dakong bag aron may sudlan sa inyong mga kinahanglanon ni Nobi. O, kanada ay among urukan? Ma, doon na closet ang bag-o na to gibuyan. Kining among baratuhong salas, eh. Kung doon na kaya tagan ini, kontrataha. Kay fully furnished man na ba eh. Doon na may mga appliances dito. Oh, pulos di ay mga bag-o ang atong mga gamit. Ang amo rin di ay naong maoydaan. Katawaanan man sa day ka, ma? Sige, ma. Manglakaw na mi ni Nobi, ha? O sige, nahala. Kay magdali-dali ko luto sa daan na tong kaldero. Dili naman di ay unya ni namo magamit. Matod niya itong akong gipangutan nga mao ko na ni ang bahing Nobi. Nangutaan ako kung nag-live-in ba sila si Nobi. Nangambot itong akong pangutan, ha? Kay mag-ulian mo ko na ang tumbay. Hakbesat pa eh. Ano bang natumboy mo sa Alma na guwapa man unta? Mayo! Maayo! Kinsa na? Uy! Mayong adlaw nang Oh, nias Nobi? ay wara ba? Ngano man unta? Doon na unta ko'y tuyo sa imong anak nang. Nanlakaw man sila ug ang iyang amiga. Ato at kinsa man kado, aron sultihan ako si Nobe. Unsa man, higala mo ni Nobe? Di ko kayo suod nang, pero dool ramig trabahuan. Mao ba? Hmm? Akit sa may imongan. Aron nagpauli ni Nobe, ako siyang sultihan nga dinhi ka. Ina lang nga si Jack. Jack ang akungan. Importante ba ang imong toyo dong? Di ko kayo importante nang. Ako lang unta siyang pasidanan nga magpalayo ni Alma. Ha? Ngano man? Uya bagunan ako sa Alma nang. Imong uyab si Alma? Anong nakugama ka nang? Unsaon man nimo pagkauyab si Alma dong? Nga usa man to siya katumboy. Ang tinuod ng kuan kanang double blade bang udas Alma? Mahigugma og lalaki, nya mahigugma sa na siyang babay. Ginoo ko. Gitinta lang sa imong anak si Alma. Mauna nang. Mo nang siya na say gikabuangan ron sa kong uyab.
Uwa ko makahibaw, ana, da. Unsa man? Madugay ba to sila kabot? Uwa ko masayod, dong. Asam na sila manlakaw? Uwa sad ko mahibaw. Mo ba? Karon nga nahibaw na ka sa mo sitwasyon ni Alma. Ikaw lang mahibawang mutambag anang imong anak ha nga palayan si Alma. Oy, boss. Ikaw lagi migo na si Yaway, boss. Saman, di ka pa drive na ko, boss? Ako lang Chooks. Ubanin na lang si mama din eh. Ikaw good. Tingalig, di ka pa istorbo. Ha? Kung sa'yo dili pa istorbo ba? Doon na tingali kay sakay nga chicks, no? Wow, chicks ba? Kuhan lang, daghan lang kog lakaw karon. Manang ako na lang mo drive sa auto aron di ko maikog nimo. Ano maikog ba na ka? Ano maikog magtao ka na ako, boss, eh? Nga inyo mo kong gisilduhan? Ako na lagi drive kay daghan kog lakaw. Ati man na lang hinuunang isogo ni mama nimo, okay? Okay, boss. Ate manon lang nuno ko ning mga tanom ni mama nimo. Mas maayo pa. Pero, imo ganing mailan gatong babae, boss ba? Nga wajud magpasalamat nimo. Ingna ko, ha? Huwag gid ka malimot atong babayana. Kay ikaw, day. Erase na siya sa akong munahuna, okay? Sure ka nga imong ipabili na nga mong orokan, ingon man aparatos? Saon pa man to ninyo? Kita bitaw ka nga, matag kwarto doon na closet. No need na ang urukan na baya. Doon na bayay, sentimental value na ako ang maong orokan. Mautuyo na akong napalit sa akong sweldo. No, B. May daghan pa kang sweldo nga umaabot. Ipasodi ka sa mong kompanya. Ha? Pila ra may imong sweldo sa accounting firm nga imong gitabahoan. Dublihon ko na sa among kompanya. Dili ka ako magkinto sa imong mga ginikanan. Ako may nagda sa among opisina din, he. Maubitaw ng sige lagtuas abroad sila sa papa o mama. Nagsaligban sila nga doon na sila bright nga anak kakasaligan. Hambog sa day. Nga naman, di ka ba too? Mo lahos taron sa among kompanya, ha? Di ko eh. Ganun di man ka? Mauwaw ko. Ipaila ko ikaw dito nga akong asawa. Unsa? Na, samot, di ko maadto. Mauwaw kang mupaila na ako nga imong bana? Abi ni mo, murag, dili pa gani ko kadawat sa atong relasyon. Wa man gud na sa atong kultura nga magrelasyon ang babae ngadto sa babae ug ingon man kanang pulo sa laki. So, kinaraan naman ang kultura hagod. Dito sa US, doon na naman gani tawag nga same-sex marriage. Dito man to sa US, unya kay ni amantas Pilipinas. Ay, sige na uy, magdali na ta sa pagpamalit. Time pa sa... Nasuko ka, no, Bi? Wa man. Maayo kay ni anam mo. Ma? Usa na ito po. Nanong ingon anang imong hitsura nga misugat na mo? Doon na ka di ay uyab, Alma. Unsa? Og ikaw di ay nobe. Mo'y mitintal ni Alma. Aron maguba ang relasyon nilang Alma og sa iyang uyab. Unsa? Kadiyo tragod, ma. Diin ka man anang sayop ng impormasyon. Kisa may nagpatakag tabi, ana. May mianhi din higaniha. Imo kuno siyang uyab, Alma. Mitugan sa iyong pangan? Oh, Kinsa mo kuno siya? siya kuno si Jack. Ay, si Jack di ay? May ani di ay si Jack, ma? Oh, nobe. Nakatultol di siya din, eh. Tingalig. Nagnaning sa pagtultol din ni Al. Hey, bidang tawana. Maayikid kay mo himog istorya. Nakaila mo niya? Kaila kayo, ma. Pero di taon na nako siya uyab, ma, uy. Mao na tinuod, ma. Og dili sab tinuod nga ako hinungdan nga nung nagkabuwag sila si Alma. Kay bisag kanus wa na siya tagda ni Alma. Mao na'y tinuod, ma.
Kana si Jack, dugay na nang nagsunod-sunod na ko. Dugay na nang nanguyab. Pero wa na ko sugta kay parehas ming lalaki. Dili tinuod ang iyang gipanulti. Bisag usawa gi tinuod adto ma. Dili mo uyab atong tawhana, Alma. Si Mama saboy. Giingnan ka na bitaw ni Alma nga dili sila uyab. Nanguyab pa si Jack niya, pero wa sugta ni Alma. Mura manggod og katuhuan ang iyang gisulti. Kay formal man ang iyang itsura god nga nagigsulti nako. Giila, dakato niya ma. Sige na, sige na. Pangipusan na inyong mga butang kay karong taod. Maabot na ang sakyanan nga akong ikontrata. Aron, mao isakyan sa inyong mga gamit. Ibilin ang tanan ninyong mga daan nga appliances ha. Ingon man ang mga gamit sa kusina. Doon na ka na gihatagan sa atong mga appliances, ma? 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 Oh, You should be proud of me. nga naman. Ma, nakapasar ko as exchange scholar sa Boston. Mao ba? Di ba? Congratulations, anak. Ma, natuman na gid ang akong pangandoy. Nga adto ko mag-study sa Boston, ma, mahitungod sa blood transfusion. Basta any kind of blood transfusion, ma. Ma? Malayo ka na gyud nako. Ma, ayaw una pag-sentimental, okay? Nagkinanglan pagtaas nga panahon ang pag-process sa akong mga papeles. Pero sigurado man gyud nga malayo ka nako. Unsa kay may tabo nako kun mukalit ko kasakit nga wa ka. Ma, magampo sa deka nga masakit ka. Kaon lagog mga healthy food, ma. Saktos pa pahaway. Mahadlok ang sakit ni mo, moy. Ronel, anak. Wa ka pa ba gihuna-huna nga magminyo? No. Ha? Wait, anong naabot man tadi sa... naabot man ang atong panagsulti diya, ma? Ha? Iingon ini nga malayo ka nako. Mingaw kaayo ko. Naabitaw na si Chukoy, mga mupasiyaw ni mo, mupakatawa ni mo. Pero nak, lahi ra gyud kun dunay magmahal nako. Ayaw lagi una kagool. Di pa mandayang kumularga ba? Aw, yun as long as mahuman ko process sa mga papilis nga kung gikinanglan, di ko maglangan, mularga dahin ko. Mas maayo lagi unta tong nagminyo pa ka. Kay doon na kay asawa nga mamahimo na akong ikauban. Og apo nga makalingaw nako. Oh, nganong may katawa ka man? Nagkatawa ako ni mo, Moy. Nangandoy kang magminyo na ko. Ngawa pa mo ko'y uyab. Di maguyab ka. Oh. Unya kung sigurado ka na sa imong kaugalingon. Imong pakaslan aron mga anak dayon. Og sa ingon, doon na nakoy apo, di ba? Ay, sayon kayong sultihon, ma. Pero, lisod tumanon. Uy, ngano? Giayran ka babay? Uy, hambugira siya, no? Kung iya kang bastero, no? Inahan ka ginako, ma. And I love you for that, ma. Pero ang tinud anay, wa pa ginasa ko na ma ang kanang butanga ba nga magminyo. Wa pa sad nako katagbo ang Miss Right for Me. Pero kinsay na sayod nga kalit lang mo tungal sa akong kinabuhi. Ang buhaton kong Mrs. Ronel Delgado. Haskang lipaya sa akong mga kumare, nga mo'y akong gibinlan sa salasit. Lain sa na akong kumare, mo'y akong gibinlan sa butin. Maayon nun, ma. Unya, wa sila magsusi ni mo nga nung nanghatag ka? Ay, ako mang kiingnan, nga gibalhin ka sa imong trabahoan didto sa Manila. Ulo ko mo. Paadbaya ang mamakak. Oh, unya sa may gusto nimong akong isulti nila, ha? No be? Nga mamalhin ta, kay adto natapuyo sa bay nga imong gikalibin nga usa ka tomboy. Ma. Ay, sorry. Sorry, nak. Ay, ikaw manggod. Aw, mao naman ka to imong nasulti. Okay lang. Pero, wa ka magmahay, ma, nga si Alma mo ay akong gipili. Nganong magmahay pa man ko? Ni ana maninak,
Kauban naman ka nato si Alma sa pagpuyo. Wa ko'y mahimo. Ma, gusto kong mabuhi ka. Kanang dugay ang atong panag-uban. Ug pinaagi lang kang Alma. Matuman ko ang akong pangandoy. Nobe, Si Alma rin makasustin na rin sa imong tambal. Sa imong kemo. Masayaw sa kapadungga. Nga nasayop ko sa akong pagpili ni Alma. Ikaw mo ihinungdan ining tanan, ma. Ikaw ug ang akong pagmahal. Ay, salamat. Woo! Ngano ka? Nganong salamat man? Aw. Ay, matambala naman akong kagutom, boss. Barog chokes. Ha? Ano man? Igo at ang mga yung tubig din eh. Gibangkong na. Boss, gutom na kay ko, boss. Kapilo ko na magunong-gunong. Kay, doon na kay doon nga mga opisina. Samtang ako, nagpaabot ko sa auto. May puti magod ng imong white good. Tungod dis kagutom lagi, boss. Nga anong milingkod man kadiya. Di ka mo order sa gusto ni mo sudan. Ha? Ikalay pili, boss. Pero gutom lagi ko, boss. Gutom na, boss. Ay, ni mo. Abi. Oy. Sure, wa ka makakitag laing menu diya. Nga ako oging gigunitan ang imong gilab ni. Hala, boss. Siya man tong gikaaway sa babay. Nga, katong magpasalamat ni mo ba? Unya, ha? Angal ka? Ikaw ba? Bay, malitom dyan ka. Bay, Dali, ka, boss. Singot, ha? Wa mo kabaw sa itong nasugmagan ko na. Uy, boss mo ka nang bay. Ako day mong gipaimungtan nga. Dito ramang ko sa auto, no? Sa mangka. O ka na ako nga mo. Muna'y may tabang sa babae nga. Imong gikaaway. Ano man? Gusto kang magpasingot? Wa ko manguna ninyo, ha? Nganong gidiretso man imong bira ang gigunitan akong menu? Mamili pa mig sudan. Ha? Kada mo ako nakita. Grabe ni mo sa. Di ka makapangayo sa waiter? Ang ako yung gigunitan mo imong tuyuan, ha? Isa imong gisaligan. Okay. Likay lang ko. Likay lang ko away. Pero, wa gina magpasabot. Nahadlo ko ninyo. Ako na mahadlok. Unya, mulakaw. Uy. Day ka mo deserve sa kong komo, eh. Unya, ha? Kisar may deserve mong komodo, ha? Babae ra? Ha? Kaya di magkatalawan, ha? Uy, yan ang panghagit dito ko eh. Dahil, mamiya dahil tadi ni. Pagdali. Ha? Ay, gutom na ka, boss. Ano man, boss? Tingali magtatog barkada. Maamong niya ka. Dali na, dali din. Ato sa auto. Mauno? Tara. Uy, ikaw. Ikaw. O ikaw, ubanin ko ninyo. Doon na tayo lubaon. Pero boss, di nila ta, boss, oy. Gutom man na naman ako, boss, oy. Pakanon talagi ka. Ha? Unya, ano mamalin man ta? Huwag ka magunaw na. Bugoy itong atong kontra. Unya, balik tong mga kriminal. Willing kang mamatay, ha? Di ko, oy. Di mo ka gusto mo mamatay. Nagreklamo diya. Pakanon tabito ka. Pag-order na. Sige na. Ikali order, boss. Kay nagkurog na ning akong kating akong tuhod at bugoy, boss. Ako na lang imong pa-orderon? Ikaw na lagi, boss. Huwag reklamo haya, unsay ako orderon. Kinahanglan imog yung hotdo ng akong orderon. Mao na niya bago ninyong Pinoy-anan, ma. wa gyud masayop si Nobe sa iyang gihulagway na ako ning baya. Para gyud sa mga taong dato. Di gyud mi angayan ining baya. Ma, inyo na ni. Busa ka nung maingon pamangka nga. Dili mo angayan aning
Baya nga mo puyo din eh. Uwaw manggod, Alma. Sige lang, ma. Maanad ra ka. Unsa man, gusto kang makakita sa mong kwarto? Dali, ubanan ka. Ha? Ako nalay bit-bit sa gibutangan nimo sa imong mga sinina. Kadit ma ha, akong baon. Mauni mo kwarto, ma. Ha? Mauni akong kwarto? Hey, uy, kabog na ba aron, uy. Ni aman unta ta sa suod sa kwarto. May aircon man ang imong kwarto, ma. Aircon. Uy, pagnana. Mamatay, baya dayon ko sa katugnaw. Pagnauna na, Nobe. Animal, gipakauwawan ko itong mga tawanan na. Makatilaw gid sila nako. Jack, asa lang ka? Doon ako'y patyon pa. Nabuag ka. Musamot ka miserable mo kilabuhi, anak ko mamahay mo ka kriminal. Kana akong masakpan ko. Huwag matago, Jack. Kung maghimo kag dautan. Iuli lang armas na. Iuli lang. Ako na. Nganong imo naghilabdan, ha? Giingnan doon ako'y patyon. Saman, ikay ako naon? Wa lagi ko makasabot sa imo rong kinaiya, Jack. Wa ka man unta lago padakan nga barubado. Bisag sayo tang gibiyaan si mong inahan, pero naningkamot ko nga di ka magmahay. Anong ako mo inahimo mong amahan? Sus, ayaw pagdrama diha pa, oy. Di drama ning ako ang isulti ni mo. Ay, gipasabot lang di ka. Nga dili maayo ang patay daw. Bisag gitumba na ang imong pagkatao. Di ka lang musukol pa. Di man tingali makuhaan ng imong pagkatao kung makamao ka lang mo paubos. Pasayluan na kasa ni mo. Let's... Ay, kalimot, Jack. Ako ng armas. O kung tinod-on yun di mo ang daotan ni mong plano, madaot ko. Aw mas maayo sa nang maamong ka pa. Wa makaya ayo. Unsa? Bahala ka na eh. Jack! Jack! Ay! Bahala ka, Jack. Gubaon bitawang armas ngayon mo gida. Nakatuog ka, ma? Nakatuog in taon. Kay gipawang maninyo ang aircon. Mayon tag mag-anad kag aircon, ma. Unyag magbuwag mo si Alma. Makatilaw pa ka tag-ingon ini nga kaharuhay, nak. Maayo ng dili ko maanad, no be, oy. Wa gid kay salig sa among relasyon, ma. Ang ako lang gikahadlukan. Nga makatagbo kag lalaki nga mahigugman nimo. Og ikaw sad, mahigugman niya. Ma, Lahi baya gyud ang pagmahal sa matuod nga lalaki kaysa usa ka tumboy. dili na mahitabo, ma. Gusto kong mamaayo ka. Ug pinaagira gyud ni Alma nga matuman ko ang akong pangandoy. May kaayuhan pagkaha kining akong sakit, no be. Nganong dili man kung magpadayon ang imong medication. Mao na hinungdan nga Bisag wa ka mahigugman ni Alma, may sakripisyo ka gyud. di na ta magisgot mahitungod ni ana, ma. Ang importante nako nga makita og magakos ko ikaw. Ingon ka ni ana ka mahal alang nako, ma. Oh, Mr. Rufino Baguio, what can I do for you? Mauwaw na gid unda kung makikatubang nimo, Alma. O pa ko makabayad sa akong nalon. Mulo nasad ka? Gipadadaan ako demand letter sa bangko o sigurado gyud nga kundi ko mabayran ang mudyo karon embargohon na gyud ang among kumpanya. Huwag yun mo patabangan si Jack sa imong problema sa inyong kumpanya? Ay, ambot niya itong bata. Pagsige mahinuon og gisgot nimo, Alma. Ganong di mo man tabangan si Jack. Dako kayo ang iyang gugma diyan nimo. Kung hatagan mo pabor ang iyang pagbati, dako nga akong pagtuo nga makatabang gyud siya sa akong problema. Sorry, sir. Pero na-fed up na ko sa imong anak. Kapila ko pasabta nga dili may talo. Di gid siya maminaw. Ikaw ray magkapabutan ni Jack. Dili lagi mahimong mahigugma ko niya. Kay parehas mig pagbati. Bisag hatagan na nimo siya konsuelo. May kalivin ako, sir. Ha? Yes, sir.
Please contact Daddy. Og sa buta sa huwaman nimong kwarta. Alma, kadiyot lang. Gikiglahanglan ko kayo ang kwarta. Kaya kinahanglang mo bayad ako sa bangko. Dili man tingali na akong problema, sir. Alma, mahimong muluhod ko sa imong atubangan. Unsa? Andag ko buhaton. Ang tanan, aron makaluwas ka sa ako problema karon sa bangko. Maluoy ka na ako, Alma. Tindog. Tindog, Mr. Baguio. Okay. Imo kong pahuamon, Alma. Pahuamon ka na ko ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon? Unsa ka la, Alma? Ayaw nagyug paduula si Jack nako. Labi pang dili niya hilabtan ang akong asawa. Asawa? Akong asawa. Ay, wagid paglaom si Jack sa iyang tinguha niya, libo? Wa gyud. Og mahimong mga tumisalaing nasod aron at tumi magpakasala. Unsa man? Makasaad ka ba nako nga imong mapugnan ang kabuang sa imong anak? Gikinhangnan ko kayo ang imong kwarta, Alma. Busawa ko'y laing mahimo gawa sa pagsaad nga pugnan ko tinguha ni Jack diyan nimo. Kinahanglang imong seryosohon ang imong saad, Mr. Baguio. Kay kung dili gani, duha na unya may manag-iya sa inyong kumpanya. Ako og ang bangko. Alma. Boss, di man day maayo ikasugad atong bugoy, boss, no? Nganong di man? Kay magpalaban man sa mga amigo niyang butingero. Ay, busa Chokoy, di ka mahimong magdali-dali sa paglingkod og restaurant kay kuyaw nga dunay mutangkugo nimo. Mao ba, boss? Mamatay na tada way nung dana na, boss. Mao ginay mahitabo Chokoy kung magpadaog ka sa imong kagutom, ha? Boss, kinsa makato siya, no? Ganong isog magito siya pirmi? Muro mag di mahadlok mamatay? Tingalig way kalipay tong tawhana. Mao nang permi na lang mangitagubot. Chokes, Boss? makalarga na gani ko sa Boston. Ayaw, gud pasagdis mama, ha? Boss? Imo mi biyaan, boss? Di ka masagot, boss, ay. Mingawon ko ni mo, boss. Hilom da Chokoy. Wagi kay angayang muhila koy. Guba imong naong. Usa mga boss, ay. Si mga komedya, boss. Di ba, komedya na ako pagilag, boss, ha? Tinudan na ibening. Kaning ako nga, mingawon ko ni mo, boss. Ya, wa pa kay uyab di. Wa pa ko sugta lagi. Mao di ay nga gol-gool ka kunuhay kay wa pa day kasugta. Seryoso ko, Chokoy. Ay gid pasagdis mama. Samtang wa ko din. Unya, boss. Madugay ka dito sa imong adtuan, boss? Depende. Tika sana ni mo, boss, oy. Pagdugang sa kaybaw nga kung paglarga, Chokoy. O sa gayon nga makahuman ko sa akong misyon, bubalik din ko din eh. Aron ani ko ibubo ang akong nakatunan sa Boston. Basta, Chokes, ayaw lang gid pasagdis mama. Huwag niyo ko magtuo nga mahimo na akong bisita sa akong pisina ang amahan ni Jack. Sa may iyang gibuhat, iya kang gipugos aron maminyo ni Jack. Kung nagkatawa mo ka. Ako? Pugson nga maminyo sa iyang anak? No way! Dito hinoon siya aron manghuam para bayad sa bangko. Doon naman ka sila'y kompanya. Kompanya nga kung dili matabang, maunlod na gini. Uy, kaluoy good. Syaro, wagin makatabang si Jack. Ang iyang pagsigig sunod-sunod ni mo, iya pang tinudon ang pag-atiman sa ilang negosyo. Mahimong malipay pa ang iyang amahan. Bisyoso si Jack. Mo na hinungdan nga bisag babae pa ko. Bisag nahigugma pa ko niya. Magduduha pa ko sa pagpakigminyo niya. Kay irresponsable siya. Unsa akong kalibutan. Tingalig, ang ako lang niya masunod ang iyang gilantaw. Kanya, imo gipahuwam ang iyang amahan. Naluoy mo ko. Sa ato pa, nakahuwam gyud ang amahan ni Jack. Ako na lang gipahuwam kay naluoy lagi ko. Pero, giyatagan ako kondisyon. Kondisyon nga unsa? Nga badlongon niya si Jack. Aron dili na magsamok-samok na to. Nga nung wa magkudimutog ani, nga gubaon din ang imong armas. Wa man sad ka mangutana. Letse! Liwat sa iya! Ay, nganong imo man ang gilabay ng armas tingaling mukalitlag buto, ha? Sabare. Ang! Ako kong gida kay doon ako'y patyon. Ko naman hinuoy hapit madisgrasya na. Ay, bida ni mo, Jack. Ang imo na yung atrasong imong ginahuna. Wa tagali mga mustaon sa nailakaw sa itong kumpali.
Sige bitaw kog naninguha ni Alma. Pero ang tumboy, magsigi sa palayo dako. Wala kay paglaong nga makuha pa nimo si Alma. Oh, ano nakasulti mo ka na, ha? Nakasulti mo? Miadto ka niya, ha? Tugani ko. Wa kumadto sa iya. Nag-abot ming duha sa bangko. Bangko? Gipatawag ko sa bangko. Oh, gipalon ka sa bangko, ha? Haim ng kwarta. Hindi ko. Kina, hindi ko ba? Doon ako'y bayranan. Jack, gipatawag ko sa bangko aron pahibaon nga hapit na yun ma-foreclose ang atong kompanya. Unsa? Mauna, Jack. Wa man ko'y tinguha nga mubalik sa kapobrehon pero murag di nagyud ni kapugngan pa. No. Di ko musugot na pa. Pita, dito magkasi Alma. Unsa man? Wani mo siya hangyuan nga magpakasal ming duha? May asawa na si Alma. Unsa? Ug iya kong gihangyo nga dili ka na magsamok-samok nila. Unsa? Bale hangyo ni Alma. Pila may gihatag mo? Pila yung gihatag mo? Aron sundon mo ang iyang gusto? Hatag? Wow! Ayaw ko pa to, nakaila ko ni Alma pa. Doon na gani siya ipabuhat ni mo. Doon na siya tugbang nga bayad. Ang sumay nito mo, Libo Jack. Why gihatag si Alma lako? Lagi! Doon na! Sa kinalang hatagan ko ni mo. Tagay ko! Giglan ka, lagi! Pakuutang ko si mo bulsa. Sige. Imo man ang nakuot ako bulsa. Unsa man? Ay? Unsa? Dula kay lakuot, ha? Nabuang ka lang yun. Gitsit! Ay! Wa kagi batasan, Jack! Wala siya masayod. Nagihatag ni Alma. Gidiritso kong bayad sa bangko. Unsa man, oy, murag manluod ko hinida. Ha? Nga nang mangluod man ka, ma? Dili naman hinuon ko makaluto ninyo lami ang sudan. Naamay manghilabot na ako kung magluto ko sa kusina. Ma, mao'y tuyo ni Alma nga. Makapaway kag maayo. Nga naman, wa kalami sa sudaan nga giluto sa kusinira? Ang akong gusto manggod, nga ako mo ay muluto. Okay. Mamanggi kayo mong gusto, mga ikaw gimuluto og sudan para nato. Matuman ang imong gusto. Nga naman di ay, wa mo makauyon sa akong timpla. Ay, lami kikaw muluto, maoy. Lami kayo. O galing lang, gusto lang lagi nako, sad nga makapahuway lang yun ka. Ay, musamot ang akong kaluya. Kung wa ko'y trabahoon din ning mahimo. Nahibaw baya gyud ni Snobe, nga dili ko mahimot ang sa amo. Nahibaw lagi ko, anak, ma. Pero mao may gusto ni Alma nga makapaway gid ka. Maman gani iyang tuyo nga human sa imong kemo. Danon ka namo sa abroad. Abroad? Yes, ma. Mga tuta sa States. Bisag asang gusto ni mo atuan. Ay, sa aircon gani, tugnaw naman kog maayo. Unsa pa ka niya ng lugar nga inyong gipanganlan. Kung manuroy mo kamulang, oy, pabilin lang ko din he. Hindi na mahimo, maoy. Ay, basta di ko muuban ninyo, Alma. Apo ang akong gikinahanglan. Ma, Mao kanay akong pangandoy, nga una ko mamatay. May apo na kong mahagwa-agwa. ay, sigihan magkubadungog-dungog ni mama anang apo, uy. Managop na lang kay noon ta. Dili mo sugot si mama nga managop ta. Unya, sa may itong mahimo ron, makaanak ta. May idea ko. Unsa man na? Kinahanglang mumabdus ko. Aron matuman ko ang gusto ni mama nga magkabaton siyag apo. Unsa? Unsaon man? Mamili tag lalaki nga magkapamabdus na ako. Di ko musugot na, we. Nga di man ka masugot. Na, ma-inlove pala hinuong kas lalaki nga mo'y nakapamabdos ni mo. Magunsa naman lang ko. Al, kung dunay surrogate mother, may mong duna sa tingali lalaki nga anda mo donate sa iyang sperm cell. O galing lang, tingaling mahal ka na. Doon na ka? Ganong dili man ta magsusi. Sige. Ugma dayon. Mga duta sigala na kong doktor aron. Maoy atong konsultahon sa giingon nimong sperm cell donor. Okay ko, ana. Aron matagan gyud ako kalipay si mama. Kung ako kay magpamabdos. Ang gusto ni mama nga iyang kaugalingong apo ang iyang hagwaon. Busa, kinahanglan nga ako gyud maoy mumabdos. Okay. Ugma dayon. Mga duta sa clinic sigala na kong doktor. Wa ka masugot ni mama? Nga naman suko man ko. Namugos man gud siya nga makabaton og apo. Nga nahibaw gud siya nga dili ta makahimo. Tiguang na si mama na ba? Ug may sakit pa gyud. Kinahanglang ihatag niya ang kalipay nga iyang gipangandoy. Nganong imo mong kong gigakos. Tugod kay gimahal sab nimo si mama.
Nahibaw ka, si mama na lang ang bugtong bahang di na ako nining kalibutan na. Nobi, kung kinsay makalipay nimo, ako sa ning lipayon. Ingon ka ni anak ka mahal alang nako. Basta, ugma dayon. Adto na to ang higala na kong doktor. Ug magpakisusita sa giingon nimong sperm cell donor. Matuman gyud ang imo pangandoy nga makabaton og apo, ma. Ay, managop lagi mo. Kibaw ka gyud ha nga dili ko gusto ni ana. Di ko malipay nga muhagwa sa dili na ako kadugo no be. Tungod kay pinangga ka ni Alma, ma. Nagasabot mi nga mangita og sperm cell donor aron i-inject na ako. Unsa? Mao ra gyud na ang bugtong paagi aron mamabdos ko. Oh, dili ka kaha maalaot? Nganong maalaot man, nga doktor man mo ay mo proseso sa maong gimbuhaton. Ayaw kadlok, ma. Doon na ka na gyud unyay amo. Ikaw lang gyapon ang mo drive sa autobus? Ako lang, Chokes. Kay daghan pa kong adtuon aron pag-process sa akong mga papers. Kuan mga boss. Ready mo gugong magpaabot kung kada sa mama ni mga papilis, good? Ang ako ba? Di ka mahago. Buutan kay ka, Chokes da. Pero okay ra lagi. Ako lang drive. Ayaw lang hinoon biya is mama din eh. Okay? Sige, boss. Si mama lang sa mo ang akong boss karon. Kana mo'y gusto na ko ni mo, Chokes. Sagdi lang. Makalarga na gani ko Boston. Unya niya ka pa. Dadaan ti kag babae. Unsa, boss? Dadaan ti kag Boston yan. Kanang maayong muatiman. Amo ba? Unya, mayo sad nga nang mo Bisaya, boss. Di oy, taga Boston niya. Magbinisaya di ay. Pero ako rin mo adtog Boston nga magbinisaya. Di ko ana, boss, oy. Ganun di baga. Mahurot ako kung nuwa na, boss. Ayaw lang. Kuan lang ka nang mag-antos lang ko ka nang hagpat sa mga babae nga ka nang taga-probinsya, boss. Para di ko manosbleed. Bitaw, Chokoy. Sige, dinig ka lang ha. Ati manas mama ha. Ma, dili na gyud ka mag-uol. Oh, nga naman. Gikan sa office, mo diretso mi si Nobi sa higala na kong doktor. Magsusi mi kung doon na ba sila ready nga sperm cell. Alma, dili ka madaot ni ana ang akong anak. Nganong madaot man, ma? Nga doktor man may nagmaningo ana. Pero dili lang sa ko sigurado kung doon na ba ready nga sperm cell donor para ni Nobi. Sahay, magmahay ko sa kong ginikanan, eh. Ganong gingon ani pag ko nila paghimugso. Ayaw mahayi ang imong mga ginikanan, Alma. Kung unsay kabubuton sa tuwa sa langit, igo ra gyud silang mosunod. Kung babae na lang gyud to. Pero okay ra, ma. Nakasabot man sa Nobi. Mahal sa kuniya. Mahal man sad ka sa akong anak, Alma. Og tungod anak, ma. Kay mahal man sa kunimo. Hatagan tagyud ka sa imong pangandoy. Kung gusto kang mamabdo si Nobi aron makahatag nimo gapo. Mugasto ko bisag pila aron lang gyud matuman ang imong pangandoy. Mahal di ay na, Alma. Wa pa ko masayod, ma. Pero bisag pila pa na, ma. Andam ko mugasto. May na lang sada ba kay makabaton sa mig anak si Nobi. Sige na, ma. Ato na, mi. Okay. Sige, Alma. Amping mo. Ha? Wa na sila din himagpuyo? Katong tiguang. Namalhin na. Ha? Oh. Kadaligod. Basta kwartahan lagi. Dali na yung kayo makabalhin. Nahibaw ba mo asa sila mamalhin, ha? Oh. Nganong igo raman mong mulingo-lingo? Bisag wa kami may baw. Niya, patagalan dahil may tubag. May sikada. Di na kayo, taray. Malugal na lang tayo. Hoy! Asa naman mo? Ay ko ninyo biya edre, oy! Animal! Mo diretso lang una ta sa office. Manawag ko si Gala na kong doktor kon to ala beses yung klinik. Panaog kisay na sa may parking lot. Si Jack. Wa dito manas ang amahan ang akong ipasidaan niya. Mutuo sa ka si Jack, saya nga man. Gipahuwam to na ako. Awa ko lang ganing gitagaan basta mapasidaan ni si Jack nga dili namang hilabot na to. Mahimong gipasidanan siya siyang aman. Pero, mupatuo sa ka si Jack? Animal kining tawhana da. Ako na balang kaning ipalikidar, no? Ayaw ba yagit pagunahunaan na Alma? Dako nang sa Diyos. Pero gipulaan ako sa kabastos ining tawhana. Sagdi lang kud. Tagailang gihapon siyang maayong pagtagad. Tingalig, ako na sa iyang panimaslan. Kinahanglan mo diretso na lang tas klinik sa higala na kong doktor. Maayo pa.
wa man mulahos ang auto ni Alma. Ilse, mausakay siyang auto katong akong gikaaway. Ako sila nga pason, be. Kinahanglang masayran ko kung hain sila mamalhin. Niya din niya ang klinik sa higala ni mong doktor? Yes, pero ang nakasayop lang kay wara ba na ako siya matawgi nga muanhita siyang klinik. Mao ba? Mao man gudon tayo akong toyo nga ato ko niya manawag sa office. Pero saon, tuam tong animal nga Jack. Mao na niya ang iyang klinik? Mao na ni. Welcome! Kaila ka sa kong kauban? What a small world. Kaila mong duha? Nobi, kaila ka niya? Anhinagha sila magkaila-ila, dili kaha masilo si Alma. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang laing bagong tansugilanon nga naguluhan. Ikaw akong unungan. Ang salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.